Duwa patay samtang usa ang samdan human gipamusil ang tulo ka mga sundalo sa wala pa mailing sospek sa Tuburan, Pasilan. Nakabsan sa kinabuhi ang duha ka mga sundalo human kini gipamusil sa wala pa mailing mga sospek sa barangay Dugaa, Tuburan, Pasilan niadtong Biyernes sa hapon. Giila ang duha ka mga patayng sundalo nga si Sergeant Raymart Bation o Corporal Jordan Dakipel. Samdan sab ang kaubanan ni ining sundalo nga si Corporal Richie V. Flores nga pulos naka-assign sa 18th Infantry Battalion sa Philippine Army. Matod sa Western Mindanao Command, padulong unta sa ilang base ang maong mga biktima sakay sa ilang mga motorsiklo diyang giatangan o gipamusil sa wala pa mailing sospek. Gikuha matod pa ang mga armas niini dayon misibat. Padayon karon ang hot pursuit sa otoridad patok sa mga sospek. Gihatagan og Wounded Personnel Medal sa Philippine Army o Western Mindanao Command ang samdang sundalo nga anaa karon sa Zamboanga City.